Og karon nga adlaw mga super fam na ay para sa akong tubangan og akong gipakita ninyo og akong gihimil-himil akong gilantaw kung sala na og ako na abrihan kay survey ako apod na nga gamit kalamito na ako sa papapugi sa pagpa-drive sa motor og usahay kon matulog. So muna na siya akong nag-abre kay nindot lagi ang packaging sa Shopee. Og mo na ni ang sulod sa perpam og katayaw ko pero ang buting-ting og mo na siya oh. Muna siya nga kung gusto nga gi-order gusto headphone nga naay lights nga magsiga-siga nga murag diskuhan ang imong ulo kung gabi na mo isolot og kaning maong headphone gikanako ning gi-order sa Shopee. Mabuhay ang Shopee. Yeah. Okay, og kana ako nang gibira og akong gilantaw ang ubos sa karton ang nabibilin og murag na siya sulod kanang nga headphone nga wireless og unsa na akong gibira ang plastic di ay. Alright, so kana siya ako nang gitandok-tandok gibalik-balik og mao din siya iyang function nga ana gid siya nga pagka-OE kanindot siya quality akong gisukod og balong galing ko kay napusigig kon anang kilid pod lagi napusigig sulti nga mo ni buhata kana kuno lantar pasikla ka pug gamay. Okay kay siyang isolot komportable kay siyang gamiton og nakoy gikuot sa maong karton og akong gikuha na pod ang headphone og akong gipakita ang cable charger og maora to siya super pump kay wa na gyud laing sulod ang box og maora. Thank you.